walay katapusang kalipay. Salmo versikulo 16 paingon sa 11. Igapakita mo kanako ang dalan sa kinabuhi, sa imong presensya anaa ang kahupnganan sa kalipay, sa imong tuong kamot adunay mga kalipayan nga sa walay katapusan. Sa panahon sa pagministeryo ni Jesus, mas dako ang iyang gigugol nga panahon sa pagkinabuhi sa gawas. Kadaghanan sa iyang pagtudlo, gihatag sa dayag. Sa Biblia, ang kabilin sa mga luwas gitawag og usa ka nasod. Didto ang langit nung magbalantay, nagtultol sa iyang panon ngadto sa mga tuburan sa buhing tubig. Ang kahoy sa kinabuhi mamunga matag bulan, ug ang mga dahon sa kahoy alang sa pag-alagad sa kanasuran. Adunay kanunay nga nagdagayday nga mga sapa, tin-aw sama sa kristal, ug sa tupad nila ang mga kahoy nga nagwarawara sa ilang mga landong sa mga dalan nga giandam alang sa mga tinubos sa Ginoo. Didto ang halapad nga mga kapatagan mitubo ngadto sa mga bungtod sa katahom, ug ang mga bukid sa Dios nagpatubo sa ilang hatag-as nga mga tumoy. Diha ni adtong malinawon nga mga kapatagan, tupad ni adtong buhi nga mga sapa, ang katawhan sa Dios nga dugay na nga mga langyaw ug mga naglatagaw makakaplag og usa ka puloy-anan. Ang Biblia nagpresentar sa atong panglantaw sa dili matukib nga mga kadato ug dili mamatay nga mga bahandi sa langit. Ang pinakakusganon nga tinguha sa tawo, nag-awhag kaniya sa pagpangita sa iyang kaugalingong kalipay, ug ang Biblia miila niini nga tinguha ug nagpakita kanato nga ang tibok langit makighiusa sa tawo sa iyang mga paningkamot sa pag-angkon sa tinuod nga kalipay. Kini nagpadayag sa kahimtang diin ang kalinaw ni Kristo gihatag ngadto sa mga tawo. Kini naghulagway sa usa ka puloy-anan sa walay katapusan nga kalipay ug kahayag sa adlaw diin walay mga luha o kawalad-on nga dili mahibaluan. Himua nga ang tanan nga matahom sa atong yutan-on nga panimalay, magpahinumdom kanato sa kristal nga suba ug lunhaw nga mga kaumahan, ang nagwarawara nga mga kahoy ug buhi nga mga tuburan, ang nagsidlak nga syudad ug ang puti nga mga mag-aawit sa atong langitnong puloy-anan. Kanang kalibutan sa katahom nga walay artist nga makadibuho, mortal nga dila makahulagway. Ang pagpuyo sa kahangturan niining puloy-anan sa kabulahanan, sa pagdala sa kalag, lawas ug espiritu, dili ang mangitngit nga mga timaan sa sala ug sa tunglo, kundili ang hingpit nga panagway sa atong magbubuhat ug sa walay hunong nga mga katuigan sa pag-uswag sa kaalam, sa kahibalo ug sa pagkabalaan, kanunay nga nagsulay sa bag-ong mga natad sa panghuna-huna, kanunay nga nakakaplag og bag-ong mga katingalahan ug bag-ong mga himaya, kanunay nga nag-uswag sa kapasidad sa pagkahibalo ug pagtagamtam ug paghigugma, ug nahibal-an nga adunay labi pa sa unahan nato nga kalipay ug gugma ug kaalam nga walay katapusan. Mao kana ang butang nga gipunting sa paglaom sa Kristohanon.